Okay, mayong budto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Ano na usab kita nining atong programa sa kahanginan CONA Catechesis on Air ug adlaw karon nga Martes, pizza sa matarong pizza. Pizza 24 na kini sa bulan sa sa matarong bulan na Oktubre. Ato di ay nga timbayaon o kanag kining gitawag nato og mayong mudto ang atong talahorong obispo mahigala ha. May mudto bishop ang tanan nga mga kaparian, kumusta? Abi no ay mo katingala mahigala ha, ang amo ang background karon. Duha na lang dai aron mo taas-taas. Duha ka lungsod. Duha klam to lungsod mo dag unsi no. Daghan man to so kada adlaw karong sa manahon na sa atong background Tanhay o kanang Santa Cruz. Okay no, ang akong istoryahan mahigala ay nga tingala mo kasi ning istoryahan ni Padre. Si Camille ni si Maria Carmela Surmieda ang ako pong pinalihog no, pinalihog sa pag-edit ining ako ang programa ug inga man usab pag-post ni sa kining ato ang media outlet no kanang social media outlet no padayon ta ari kita mahigala sa Saint of the Day kisa may atong santo karong adlaw pizza 23 sa bulan 24 na nagapon man tong 23 pizza 24 niining bulan sa Oktubre sa pamahigala ha. Badagway ni ron, baya kung wala ni ron. Pizza 24. Okay, trailing kayo. Ay, naigyon. Ang ato ang santo karong higala mao si San Antonio Claret. Nakadungog ba mo anang Claretian Publication mahigala? Klang Claretian Publication. Muna grupo nila ni San Antonio Claret. No? Usa ni kini sa kapari nga mao founder sa Claretian missionaries no sent as kinang missionary to Cuba unya stamp out and giving instructions to black slaves reflecting on agriculture ako ani siya mahigala mahilig kay ni sa agriculture diay niya became chaplain no sa instructed many Catholic press, Claretian Publishing House. Unya joined Vatican I, niya usa kini siya na sinisporta sa infallibility of the Pope. Yan namatay siya sa panginadaron nga 63 anyos. Kini si San Antonio Claret. So karong as kachila ni mahigala, usa kini siya kakachila so gwapong tao. Nakikalagmitan sa kachila mahigala, mga gwapuhon magini sila. Dili kay gwapuhon, gwapo gyud. Dili kay gwapuhon, gwapo gyud. Okay, nala no, mao ang atong adlaw karon mahigala nga ato nga santo, mao si San Antonio Claret, ang founder sa Claretian Publications. Ari na ta mahigala sa ato ang wala sa tarayo si BCP ha, kay medyo bali magidin taon akong bisihan mahigala, wa jud ko mamayor ani. Is it biblical? Humanani mahigala ang ato ang biblical to celebrate fiesta. Another question. What is the difference between the word Catholics and Christians? Ang tubag niya na, wala gina siya diferensya. Sa dihang nakaplagan niya si Saulo, gidala niya siya sa Antioquia. Sulod sa usa ka tuig, silang duha nakikita sa mga magtutuo o gitudluan nila sila. Ang mga tinunan gitawag og mga Kristiyanos, unang gitawag og mga Kristiyanos dito sa Antioquia. Okay. Ato pa gitawag ang mga tinunan ni Kristo mga Kristiyanos. Unya ang mga Kristiyanos giila nga mga Katoliko, no, meaning universal. Ang tanang Katoliko, Kristiyanos, o ang mga Kristiyanos, Katoliko. So, nganong doon na ba diferensya? Ang tubag niya na wala. No? Although nga doon ay daghang kayong mga Protestant denominations, pero ang word nga Christian
ang word nga Katoliko, wala ra na siya problema. Kay universal man na. Meaning word universal. Kay niingon man si Kristo nga, sa tigsulti ni Kristo, pangadto kamo sa tibuok kalibutan, ug himuan sila nga akong mga tinunan, ug bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Okay, klaro na? Okay, ari kita sa laing pangutana. Itataglaing topic may higala. Kanang mura o why is Latin the official language of the Catholic Church? Ngano man nga ang Latin man gyud mao ang opisyal nga lingwahe sa Katolikong simbahan. Latin became the official language of the Catholic Church because when the church was founded in the day of the Roman Empire, the language spoken through the empire was Latin. And during the 18th and 19th century, later renamed the language of the educated classes. Galiman ka, no? Sa ato pa, during the 18th and 19th century, ang Latin, mao'y nahimong sinultihan sa mga educated, edukado. Unya, furthermore, by having an official language throughout the centuries, this permitted the bishops of the entire world to communicate with one another. Although the language of their land were different, Latin kept church united. Sa ato pa, kinahanglan gid ay nga adtong higayuna, aduna gyoy official language ang simbahan. Kay ngano man, lahi-lahi bayag sinultihan. Ay German, ay French, na ay English, na ay Japanese, na ay Chinese. Pero magkasinabot lamang kung adunay official language ang simbahan. Yang official language sa simbahan, kabalo mo unsa, Latin. Ayan, no, muna siya. Okay, another question. What is the definition of layperson? Is it the same as Christian? Ang layperson means the body of the faithful outside of the ranks of the clergy. Sa to pa ang lay na sa ubos ba lay, mao kini ang katawhan nga dili membro sa kaparian o sa deacon o sa obispo. Sa to pa dili ni obispo, dili pod pare, dili pod madre, so gid pod religious, gitawag ni sila og laiko, meaning lay people. Okay, another question. Why does Lent, what's ang pasabot og Lent, and what does it represent? Lent originates from the Old English word lenaten. Lenaten ba? Okay. Which means Lent. Kana bitang sugdanan ba? Anong gitason ba? Gitason. This is a reference to the lengthening of the daylight hours that occurs in the northern hemisphere as spring approaches. Kuanda ini. Ang Lent di ay ginaigo kini siya sa pagtaas sa adlaw kaysa gabi during in the northern hemisphere niining panahon na as spring approaches. So nang spring. Ang spring day mahigala mo kini sila ang kanabitang gikan sa autumn, kanabitang ting ice nya mo hinay-hinay na ganig usangalan anang maghinay-hinay na og wala ang ice nya mo hinay-hinay na pug panalingsing ang kining mga kahoy o mga dahon ba mo na gitawag og spring paingon na sa summer, no? Sa Amerika do upat man ka season dito autumn, winter, spring na yung summer. No, ako naka-appeal nako sa autumn. Sa winter gamay ra kaayo nga to nakakaang igo rang nakakita ko og ice pero di gyud pa kaayo. Okay, so ang Lent di ay nagrepresent sa gitason sa panahon nga diin mas taas ang gabi ang adlaw kaysa gabi. No, Lent mo na siya, no? That represents the period of 40 weekdays excluding Sundays liturgical season that precedes Easter, when the Catholic faithful fast, abstain from certain foods or meals or do penance. Okay? Okay, din na lang una kita ko to bahigala ha.
Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Double A para milit na usab kaninyo ug manalangin kaninyo ang Dios magkagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas. Sige na, ingin na sa dito.